komunidad magyusata, panahon sa kausaban magtigunta. Atong mga kandidato nagdalaong paglaom para sa anahawan, magkaputa o kahayag sa kamaon. Higong sa anahawan magpadayon ta, sa kusog o panagiusa at talapusan at tumaangkong bawat di o kalakalipay magiusa para sa tanan. Higong sa anahawan kaya nato ang mga kalambuan atong gipangandoy, mga solusyon na magdala o kaayuhan sa tanan. Sa lideratong maligon, magtinabangay, paglaong sa anahawan, maghahatag og kahayan sa kawusa. Sa anahawan, magpadayon ta, sa kusog o panagiusa at kalapusan na tumaangkon bawat tingog kalakalipay, magiusa para sa tanan. Higog sa anahawan kaya nato magkaupanta sa atong panagiusa magupanta, mga pangandoy atong maabot. Ang mga danggo magkatinuod sa ato ang mga kamot, magpadayon ang kalambuan sa yusa anahawan, magpadayon ang kalipay, maguban